Pusa ka nga talaga gati Lola Basyang. Kita na, sa bali ti kwa na. Ay. Sa bali ti background na. Sa bale. Anya Apaw. ta, background mo tagkasardatan. Baka makakastasa rin ni Lolo Basyo ngayon. Niloloban siya nga datamot tayo. Sa bali pinagnanasi ka. Ana. Pilagsaw. Ore lag na ito nga ito, di doon nga timid na. Ay, doon nga timid na. Apay Kasi- double mouth. Di- Double mouth. Ala, dato na po dagiti bisita tayo. Kata pagkaplawon tayo nga doon natin ni Lolo Bansyong. Tanim Lolo Bansyong iso na po dati. Umununa talaga nga kapkabla. Awaya, Why? dati kaya't napapasamak kita agi-promote ka no tiba agi barbaro nga lako na. Okay. Lolo, nakatugaw ka nampay samay. Pagkajak pa kumana. Nagbayag ka. Aya, punaan siya daw law. Kung mablaw ka oras lolo. Naimbag nga. Malim ka amin. Labas na. Away, Apaw. Away, lolo. Customer, kadagitay na nagpipintas nga gasyaw nga. Bansyong, sumaring ka, nakamanan. Amaran, Pulong ka na. kinay. Ay, agore, ni Lola Nakakita ka Bansyang. man bala sa ngayon. Agore ka Lola Bansyang. Wait lang. Pulong ko ata. Agore ka Lola Bansyang. Agore kayo! Pagsawon ta pala ni Lola Bansyang. Ay, Lola Bansyang, tuloy mo. Supay Salaba dati nga kasising ko nga babae nga Ay, umapaw. magbagaw din na. Sumaring ka. May bagak to mga tan. Nga inang tuol. Wan! Ay na! Ano magbagam din na. Kamot din ang bagang palanggang. Inununan na ko siya. Sige, palanggang sumaring ka din na. Oh. Sige, Ala. kailangan Bansyaw. Sige, tuloy mo nga. Nagkita babalasang tikit kita eh. Ewan. Napanda dito, tapno pa agis nga pa nagkita ti babalasang. Tayo pulong ka. Kinagurya. Ay! Ken! Kasama nga! Kablaawang maan ni dagita na ay palakang. Pinalkang, Lolo. Basta dakang na ni siya. Sige nga raw, sige. Palangkang. Ngayon. Adon siya ti nagbuya ti programa. Ay, nagado Lolo. Data ti pagyamyamaan na kiti viewers tayo. Dandani nag 400 views tatay. Saan? Nga nabude di nga views mo, no? Di na kami nururay, kini kasingsing ko nga basya. Ay, nagpaisyo na sugi hamang ka kanya may ay, palangka. Palangkang. Palangka. Wa na po Lola Bansyang. Nagyamang ka. Wa Lola Bansyang. Ipag ang mga ruri na. Agyamang kami kini Lola Basyang, kini Lolo Bansyang. Tanawan awan dato nga naabot dato nga viewers, duduwa kayo, umabot nga ortigas tami. Kaya daw. Nagreklamo ka. Nagsaw ka. Awan. Tatudok ang kate. Apa naman kinudok ni magbagam. Lagog nga tinudukin. Apa piyata tinudok na magbagam. Ang kasama nga, kaya ko mga kablawan. Kaya pukok nga nalingag perlisil pound. Sino? Ni John. Ay! Ang tatariman ni Silpound. Walang kumagayam. Hello, apo ko Jong. Nakasarakan pa rin John. Hindi pukok nga ni Roger. Roger Bancaud. Nga nalingag buras ti may si Karuba. Sabalin siya. Diyan po ka Roger. Haan, wala pukok ta, siyempre. Insuro ni Bansyo nga ta kanya. Mampaw. Insuro ka ta nga makasanggan. Siyempre, pagburasin di Karuba na. Nakaw. Nagdagasay. Asawa ka ni pukok nga may lingdayay. Asawa ni Maylene. Wan. Ay sus. Aji guest tayo tatay. Wan. Nga nalaing kumansyaw. Wan. Idubing da dyan mangit. Uy, malagit ko lang dubing. Tauray lang lumublubo no kwanog sangay. Wan. Oh, balay na pugaw. Kasama kinibanjay. Nga pukaw. Ay. Idubing. Inangad. Tataga arutangan. Nagbanglo nga pukok laununay. King customer. Ngayren. Ano po batay di. Sinsay. Uy, nairay na pugaw.
Oh. Na balasang kagaya mo. Ay. Ada pa asawa mo. Napay barbars mo. Oh! Awang barpas ni Irene! Haya. Babae da dyan! Ay, kabasin siya kang palangkang. Hoy! Da, awanan ni Lula yun. Ay. Oh, Kabaw saan? kabawain. Ikaw tumang tumangkit ni Pampers na. Pap... Her, ang din ka man din na bansaw. Ano nga pampers si bagpagam din na? Ano nga size ka day? Ano nga size ka day? No, dahil pasadya ka pasadya. Ako na kayo, Lolo. Ako na kayo. Anya timbayan nyo dito, di ba? I-promote kayo tila ko, yaw. Kung mablaw, kinagpasikat, siyempre. Sige ka raw, sige. Sige, agi Rogyana, promo. nakakablao kayo. Sampay. Kagumablaw kayo na. Ano yay? Ada yung bagada. Ano Nga. man na yay? Ada ka naman ipakanda ka pansit. Ay, na yan. Paapaw. Partakan nyo arti ko mablaaw. Wine. Tanong makaramang kayo. And, kasamat nga. Thank you. Na. Makapasal ka pinalkang. Apay mo na rin. Saw ka nga saw, dak makakonsentra. Paapaw. Alang araw dan. Sige, Lolo Bansiyaw. Sige. Kasamat nga. Kablawak man. Dati na isurot niya kumari may. Sino? Isa ka na to yan. Sabo, kumari sa ka. Wait, kumanak. Ang kapay lang kumanap na pantahan. Apay nakabayad na utang ka. Apay na yabam. May nakaisigirin na yung basang. Oh no. Apay bayad ko. Gunggunam. Oh. Nalang, basang kanto mga man ng utang. Ay na, Diyos ko sa kagawid ka pa lang. Apay lang sing-singer. Wal. Pangasiyaw. Nakasarang katatan ba siya? Ay, marisa ka. Baka mo Agwara ka man. Ay. Amukmat nga paboritong dadya nga lakaw. Yay. Ikang kanto man, te, talo nga to, tansta. Pasarabong kini kumpare nga sibiyaw. Kaya isang agpati din ko mga tutan sa daw. Kinisak ka. Wag. Anya kaya't mo, mare. Dati, the mouth sensor na. Oy, Ano yung batong mo tangiwat, ini pusit ko na na. Pusa nga puksay. manalpiit. Wag. At nalatutan si mo di bagbagam si kabot. Bansaw. Kako na mga dakasukat na itutans mo. Ay, Abay. adan. Oh, sige. Daytoy, nalakok. Tata, Ah. pok ka nakakabagyak. Ay. Kakanakan. Ay. Daytoy ti barbaro. Ngalako. Nya. Palipit. Amum di palipit. Nya. Amo ka. Di ba? Nabakan, ni basa ka. Awanan di luto. Ililako ka tinudo ka. Akit. Madik ka yata. Iburayan ka kasinsinti. Palipit. Amum di palipit. Ngalakaw. Maday. Ano ka di? Ada, Ajay bagamano. Kargay natang alakom. Tajay. Oh. Ada kita na nga nakanananam. Ngay nararamid ka, kadag babayin na kita, ba't tiramay ka? Isungarod nga nawagan, te. Palipit, kay nipit, ibig ka. Siyam nagbugo ka nga na. Kay sisbuk ka rin day. Nalipatak. Sunga. Nagam-perfect nga ang dala kong Datoy, promo na imas. Imas, dati palipit, nga lako kita. Kan kayo gumatang hindi tinudok tawalan. Oh, apay perjam. Nalagaro nakalakon. Ako sila nga ro dahil, nabanglis pa yan. Yung dato, ilako kita, palipit. Siksigun dati to dance. Oh, kita. Masang, agpunap ka siyan. Way man. Wala nakuha ka sa away na. Diyos ko, my God. Masang. Oh. Way man, masyong. Bansyong. Dito sila ko ni Bansyong. Bansit. Ano?
Tila ko na. Total skin palipit. Gumatang kayo na ba? Kada ito presyong abot kaya. Sa size na hindi mo kaya. Total skin palipit. Tira ang na daw. Pangkang. Palangkang. Oh. Ti ako dati pilipit ka. Oh. Kasi lang mo'y pinipit. Palipit, ang nga pinipit. Ay, kung ano, pipit na magbaga Ang mga ron nga plano nga lakwan dagiti kakaanak ang kakabagyan niya. Oh. Ay, kaya't ani ko ato eh. Ni. Bibiyan nga po ka, anak ka. Mahilig mo datang ang palipit. Hoy, palangkang. Kanin dati bagbagak. Ang sa balay. Wayne. Sige, Lolong. Rime, kanakan. Rimi nga. Ni Rimi nga Mauricio Sponsor niya. Sponsor di programa Yung ka ta. baon na kami dito. Itang may kami ag-promote nila kami nga palipit. Oh, Bansyaw! Ni daga siya taon tayo ka nakakangahilditan. Ay, Ano nga ba nga kasingawang ka pa eh. Ay. Mga tulad ng di palipit. Pusa rin ka mabilang sa una! Medyo Ramos, siya ka nakakagore ka. Sugar rin ka mabilang! Abay. Madi na ka rumakasao! Ay, sige, na! sawakan. O sige, tuloy mo! Nay, luko ka na. Isturban ka. Okay, sige! Ni Joe Ramos, nga ka nakak... Has. Oh. May kanti-kanti palipit ton sa mga ganita. Kintutan. Abay, nagpagastal ako! Palipait ko na! Naaramid. Babaeng kadagit eh. Babay tiramramay. Kang kanin. Nga na pauluan. Palipit. Kang kasama. Ganik anakan ni Apo ko tabasang. Oh! Ni kanakan... Wipa lang daw na mauminom na no, mag-high blood na Ni ka! Apo ko tanga di na. Adat tati sumarano nga gatang-gatangan na. Apo Atay ka! kang kanindangan na pauluan. Palipit. Apo, Bansong, ikaw may basit babayin ka pagbagay! Abay. Ay namang ibabayin ka dito siya, unay pa lang ka! Parang kang kapag enjoy ka, no? Palipit ko na. Kasano? Naman. Oh, Ang sarita ka. ana! Ano, ibagbagam? Roger. Ay, damit di kanakanta dito, hindi nga Susan! Ay. Magpupuya yun na bagam! Susan, katakan. Datay tutans mo na ibusan. Hala, sukatan tanan eh. Palipit. Ano na eh? Oh, Diyos ko, my God! Pinkas naman. Ay, balaw, kapugaw. Ang kanto mga latidigad nga rami dito nga palipit. Tanay, alang araw. Ay, Yan. na! Sige, kabla, mabilang na namin nga po ko. Kikakana kami ditan. Danay, awanin di oras eh. Ay, Good, dapat di pansit di terwar. Isukay, isukay. Ito mga pansit eh. kaninda kita ko ah. Eh. Tupol. Ay. Kun kakatmit lang dagiti tupol ti palipit. Siyempre, ang ngipin damay singat-singat do ka di ba wait na. Agkaroon ng di ngipin. Made from palipit. Ala. Pumakadatan. Kasisin ko. Ay na! Nga mahilig mo lang ti Agore ka, palipit. Lolo. Mabaling nga sigala tamang i-promote gila ko na di kasinsin maun. Ana, Gila wala ko ko na nga mo. tinudaw. Ay, daday. Agbiyag. Madagkayaday. I-promote ko man datay lakon ni kasising ko nga basyang. Ay. Nga inaramid na, timanungal aldaw. Tede mo nga aramid na, apo. Amo yun tinagapon na power plant. Datay nang isik nga tinudaw. Med ipagayam.
Ganda dyan na Sobra rami. kapit! Basong! Ada mong palangkang. Anya. Ada tikwa. Berberdi ka man ay! Saan? Made! Gusto! Among palangkang. Ay, masila ko na ni kasising ko nga basa nga tinudok dagtanong na. Nakalimutan. Nakalimutan. Wow. Inikan na tikwa. Ala, thank you, Garaud! Inikan na si Minto. Kusunan! Madi kaya day! Sobra kamit nga laklakayanay! Yan. Aga pa tamanay! Dati la kumiapo nga tutan sa daw kanyo puliplipatan. Uy, napapura siyak makilago na mat gitudans na! Ay, nga presyo nga abot kaya sa size na di mo kaya. Kan kasama, di ka barbaro, una nga lakaw. Magatang niyo po ti suggested retail price. Palipit. Thank you, palangkang. Oh, sige, Lolo. Nag-enjoy ka ti palipit. Ang kamay. Bye-bye. Yaman ka na po! Bye-bye! Bye-bye, yo. I love you. Taway Rita, madala po siya. Ang supli kami tumanan! Adain! Ang kami nagpansit! Agad ko kami doon ti palipit. Ay. Agitot kita palipay. Uy, sige, kamay. Bye-bye! Bye-bye. Okay, ha.